Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Anaga palangga sa imo. Ang ginahimo namon nga programa para ini sa inyo tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Oy, si Maskubado, wala kay balo nga ari lang ko di sa likod niya ho. Ay ba, nag-enjoy gid siya sa istorya. Sino naging istorya man? Daw lain ha. Pero basi uyab yaman na. Pero do hindi gid eh. Hala. May cellphone siya pero nga ginauyatan. Tapos dugay-dugay lang siya pang video. Ato blang do may ginapanilagan siya? Do hindi mayon niya. Panilagan ko man siya bala? Nakamuno to abi si Permiloy kag sinoy-inoy sa akon eh. Nga daw may naglain kuno kay Maskubado. Ako pinsaron gani si Maskubado subong nagapanghatag. Basta may sobra lang siya. Wala gid siya nagakalipat nga maghatag sa amon. Habaw. Okay, bye-bye. Wait, hindi. Si Lolo Ilyong? Ara sa likod ko? Okay ga. Sige. Oo. Halong kada ha. Migo to itoy? Ano migo na inoy? Ay mangkot ko si mo. Ano na? Kakita ka na aswang? Hala, halin balas ang una. Do lagi kuya kakita aswang. Te, gusto mo kakita? Oo, diin. Aryo, sa espiyo, patubang ko si mo. Sa tuod lang mula migo na inoy. Kagwapo balas akon. Ay, sino nagsiling? Si mama ko eh. Humbal ya. Ako ko nung pinakagwapo. Ay, gali. Te, huwag mo siya gin pamangkot. Nga ano migo na inoy? Kundi indampe. Migo toy-toy, Migo na inoy? hindi ka magpatama, halika dikit sa iya. Ngahaw. Basi bala madasma ka. Kung madasma ka gani, kag kung anong matabo sa imo, tapos kaged, Nga tandaan mo, hindi bala covered sang PhilHealth ang pag-ibig. Nga may mga amugid sina nga tao migo na inoy man. Ginhatag mo na ang tanan. Ginhimo mo man ang tanan. Pero, ginbaylo ka lang sa iban. Ay, abaw. Daw mayo ta subong Maskubado haw. Lolo Ilyong? Daw may natawgan ka permi haw. Ah, kibalo ka ah. Wala pa? Amo na gani nga pabaluon ko ikaw, Lolo Ilyong. Gaano Maskubado? Nga may nubya na ko subong. Ba? Oo, kagkabalo ka ko na nung tawgan ay namon nga duwa. Ano Maskubado? Mine. Kay permi siya ara sa akon nga mine. Ay, abaw. Sino nagalingalan siyang nobya ang Maskubado? Si Karen. Karen? Oo,
Karen. Karinderya? Daw joke how? Hindi tuod na. Derya ang apelyido ni Karen. Di taga diin na siya. Sa Michael? Michael? Oo, Michael? may kilid-kilid lang Sige lang, Lolo Ilyong. Kaysa pila ka adlaw, ipakilala ko gid na siya sa inyo. Ambot lang. Mabilib gid ka mo. Siguraduhon mo ha? Oo mapakilala ko gid na siya. Dali lang bala kay mapuli ko anay. Puli ka na? Kabalo ka, Lolo Ilyong. Ako tong mapakaon kay Inday rin. Sa inablos ko bla. Ay, gali. Oo. Basi bla di naman to nanakab ang bata nga to haw. Do ido lang ba? Migo noy, migo toy. Ari ka mo gali diri. Ay, oo. Migo ko ritot, ikaw gali. Oo, gusto ko man maglagaw diri sa inyo. Kasadya gali diri. Ay, oo. Ano abi kay talagsa ka lang di mo. Wala ko abi plite. Ti, ngari ka naman di subunghaw. Siyempre, para magbisita sa inyo. Buot silingon, damo ka na kwarta? Wala. Gusto ko lang mag-utang gani sa inyo eh. Mautang ka sa amon? Oo, mautang ako sa inyo. Kala, mautang sa kuno sa aton migo toy-toy ha. Noy, uyat sa kamot ko. Ngahaw. Amo ni himuon tao. Mano ka mo? Dalagan. Dalagan, uy. Dalagan. Kabay pa magkadasma ka mo. Aragoy. Anak, nga grabe ginang kadlaw mo. Daddy, malipayon na ako katama tungod nga. Madali na lang makuha ko si Catherine. Mangin ako na gid man siya, Dad. Paano ka nakasiguro sina? Tungod gin pahibalo ko na ang iya pamilya. Nga may karelasyon siya nga bulag, kagamoy ng si Daniel. Grabe gid ang anak ko. Mahilig mangguba sa relasyon sa iban. Ikaw ang nagtudlo sa akon sinadad, hindi ba na? Ay gali no. Pero hindi ka magpadali-dali na. Kinanglan, maminsar ka man anay. Ginapaminsar ko. Kung ano ang himuon ko kay Catherine, kung kami na lang nga duwa. Ay. Pero labay man ang ako na. Labay lang, Dad. Kadako sa lagyan. Naaamo na lang sina ang lagas-lagas mo kay Catherine. Hindi bala madamo man sa mga babae nga nagapakabuang sa imo? Dad. Pero, ang problema kay daw ako nang mabuang siya. Abi mo, Dad. Pero gusto ko lang nga makuha siya. Pero subong, Anong nabatyagan mo, nak? nagahigugman ako sa iya, Dad. Nagbatyag ako sang luyag kay
Catherine. Oh, sige anak, padayo na ang gusto mo. Basta, ari lang ako sa tupad mo. Dad, paano gali kun wala luyag sa imo si Catherine? Oh, kung wala siya luyag sa akon, mahibalaan ko gid ina. Paano? Lantawon ko sa script. Ah.